dili matud pa magpa-drug test si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kun PBBM human kini gihagit usab ni Senador Amy Marcos. Sumala pa ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, dili magpadala ang presidente sa mga destabilizer o obstructionist. Nga ang tumong lamang matud pa dauton ang administrasyon lakip na ang First Family. Dugay na matud pang nahuman ang mga isyu og napamatud ang kinlo ang presidente human nga nag-negative kini sa una niya nga drug test. Ato maminahon ang nahimong tubag ni Attorney Claire Castro, Palace Press Officer. Uulit-ulitin natin, hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Uulit-ulitin ko paulit-ulit. Ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Nasayarang mismong si Senador Amy Marcos ang miangkon nga nagadroga si PBBM. Di panawagan sab ni Congressman Paulo Punong Duterte nga magpa-hair follicle drug test ang presidente ug tanang government officials kung sila walay gitaguan.